Exodo Kapitulo 25. Mga halad alang sa balaang tolda. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Sultihi ang mga Israelita sa paghimog halad alang kanako. Ikaw maoy modawat sa mga halad nga buot nilang ihatag. Mao kini ang mga halad nga imong dawaton: bulawan, plata, bronse, delana nga asul, tapol og pula, pinong alino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laki nga karnero, panit sa kanding, kahoy nga acacia, lana alang sa suga, mga pahumot sa lanang igdidihog og sa humot nga insenso, alahas nga kornalina ug ubang mga alahas nga idayandayan sa epod sa pangulong pari ug diha sa tabon sa iyang dughan. Pahimo sila alang kanako og usa ka balaang tolda aron mopuyo ako tipon kanila. Himoa ninyo kini og ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita ko kanimo, ang sudlanan sa kasabotan. Pahimo silag sudlanan ginamit ang kahoy nga acacia nga 114 ka sentimetros ang gitas-on ug 68 ka sentimetros ang gilapdon ug 68 ka sentimetros ang gihabugon. Sapawi ninyo og lunsaing bulawan ang gawas og ang sulod niini og ribitihig bulawan ang mga kilid libot niini. Himoy kinig upat ka argulya nga bulawan nga gunitanan. Itaod kini sa upat ka tiil, nga sa ato pa duha ka argulya sa matag kilid. Paghimog yayongan nga kahoyng acacia ug sapawi kinig bulawan. Ibalhog ang mga yayongan ngadto sa mga argulya nga maoy gunitanan sa isig ka eskina sa sudlanan. Ibilin diha sa mga argulya ang mga yayongan ug ayaw kini kuhaa. Isulod sa sudlanan ang ihatag ko kanimo nga duha ka papan nga bato nga gisulatan sa mga balaod. Paghimog tabon sa sudlanan ginamit ang lunsaing bulawan, 114 ka sentimetros ang gitas-on ini ug 68 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig ka tumoy sa tabon sa sudlanan paghimog duha ka kerubin nga sinalsal nga bulawan, usa sa isig ka tumoy niini. Himo ang mga kerubin nga unay gayod sa tabon. Kinahanglan niya ang mga kerubin magbukhad sa ilang mga pako aron mapandongan sa ilang pako ang tabon. Magatbangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato ug taboni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo didto. Sa tunga-tunga sa duha ka kerubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan, ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Ang lamisa alang sa pangagihalad ngadto sa Dios, paghimog lamisa ginamit ang kahoyng acacia. 91 ka sentimetros ang gitas-on ini, 46 ka sentimetros ang gilapdon og 68 ka sentimetros ang gihabugon. Sapawi kinig lunsaing bulawan og ribitihig bulawan ang mga kilid libot niini. Butangig tabla nga may gilapdon nga 75 ka milimetros libot sa daplin ini og ribitihi kinig bulawan. Himoy kinig upat ka argulya nga bulawan nga gunitanan ug ibutang kini sa upat ka eskina nga nahimutangan sa tiil sa lamisa. Ang mga argulya nga maoy balhogan sa mga yayongan kinahanglan ibutang duol sa ribiti. Paghimog yayongan nga acacia ug sapawig bulawan. Paghimog mga plato, mga tasa, mga tibod og mga panaksan nga maoy gamiton alang sa hinalad nga ilimnon. Kinahanglan nga kining tanan lunsaing bulawan. Kinahanglan ibutang ang lamisa atubangan sa sudlanan sa kasabotan ug butangi kini kanunay sa pangagihalad kanako. Ang butanganan og suga, paghimog butanganan og suga ginamit ang lunsaing bulawan. Himo ang patinduganan ug ang lawas niini gikan sa sinalsal nga bulawan. Ang mga dayan-dayan nga bulak lakip ang mga gihay ug bios himo nga unay niini. Kinahanglang may 6 ka sanga nga motuibo ubay sa mga kilid sa butangan ug suga, 3 ka sanga sa matag kilid. Matag usa niining 6 ka sanga kinahanglan may 3 ka dayan-dayan nga bulak nga morag bulak sa almendras. Ang butangan nagsuga kinahanglan may 4 ka bulak nga dayan-dayan nga morag bulak sa almendras uban sa mga bios ug mga gihay niini. Kinahanglan may 1 ka bios sa matag 3 ka sanga. Ang mga bios ug mga sanga unay sa butangan nagsuga ug ang tibuok nga butangan nagsuga sinalsal nga bulawan. Paghimog 7 ka lamparahan alang sa butangan nagsuga ug itaod kini aron modan-ag ngadto sa atubangan. Paghimo usab og mga kumpit niini og mga sanggaanan nga lunsaing bulawan. Lunsaing bulawan nga 35 ka kilo ang gamita sa paghimog butangan nagsuga ug sa tanang kahimanan niini. Himo gayud kini sumala sa sumbanan nga gipakita ko kanimo didto sa ibabaw sa bukid.